Sa amihanang bahin sa Sugbo, kita mag-uban sa lungsod nga daghan kang angay makaplagan tungod sa iyang makadani ug makapaukyab nga mga dapit ug usana niini ang atong pag-atuon sa bukirang bahin sa lungsod. Og atong bisitahon ang hiyas nga tinaguan nga nagdagayday ang Tinubdan Falls. Dali na mag-uban kita and let's discover Katmon! Sa katuwigan kita magsaulog sa kapistahan sa butod kabung atong ibalano ug Gikan sa highway padulong sa stopover sa Maong Dapit, mulanat og 40 minutos ang biyahe. Pagkahuman mulakaw na pud ka og 10 minutos aron makaplagan ang nagdagayday nga katubigan nga mihulma sa Tinubdan Falls. Ang Maong Busay adunay mga natural pools nga pwede nimong pilian aron kaliguan. Mahimo kang mo-relax sa iyang mala natural na jacuzzi ug mag-shower sa mga dinagayday sa tubig. Matud pa sa konsihal sa Katmon o chairman sa Tourism and Heritage nga si Vicente Colonia, ang Maong Busay kaniadto mo'y nagsilbing natural nga kabilin nga gihimong hydroelectric power plant nga nagsupply og kuryente sa Maong Dapit atol sa World War II. Lugar nga itong mga Second World War, gigamit ni siya og hydropower plant sa US Army pag-supply sa ilang hospital nga nasa cave. Ug sa mga nanglabay nga panahon human sa gubat, ang mga residente lamang ang nakapahimulos ug lingaw-lingaw dinhi. Kini usab gihimong usa ka stopover sa mga mikatkat sa Mount Capayas, ang ikaduhang labing taas nga bukid sa lalawigan. Tungod sa pagkatap niini sa social media, mibalik ang kalagsik sa maong lugar ug daghan na ang mga tao nga naghandom og makaanhi aron masinati ang matahom nga dapit. Muto nga diha nang nasiddanan nga nakongyan mo na nga ang uban nga labi na kanang tagakat mga wa na dire nakita sa Facebook nga naam lay dindot diya sa ato mutong usay kay ni mga balikbayan sa to mga adto na kay tan-aw lang gyud kay wa lagi na panisauna kay mura lang nag kuan ba nga kanang usay kalikuanan lang nga kanang Karon giplanuhan sa lokal nga kagamhanan nga magmugna og community-based ecotourism aron mamintinar ang atraksyon sa ilang lungsod. mga barangay officials dito ang kapitan ang katong kuan gipasiminan lagi namo sa tourism ug kung sa gyud pag-manage ug sa pagkuan na usasan na sa among gikuanan karon nga is magkuan mig ordinansa to protect anang kuan na kay usahay man gud di man ta ka hibaw naay mo adto usay mag-vandalism lang mag kuan mo na nga amo yung ug naay mo adto na gyud may guide nga mo kanya para pag pahibaw nila nga mo ni bawal dire na dili sila manghilabot ang mga kahoy nga naa diha sa dool. Atong pag-aampingan ang tinubdan kay kinipod maoy mahimong tinubdan sa tubig ug panginabuhian sa sunod nga mga katuigan. Og mao kini ang matahong na Katmon na angay jud natong discoveryhon. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita. Ako si Mayor Dan Hosay sa Mayor sa Municipality of Katmon, Cebu. Akong gidapit sa pagtan-aw sa Mag-uban Kita sa every Friday sa CCTN Channel 47, 7 to 7:30 AM. Ang atong host si Sam Monte Carlo. So daghan kayong salamat.